kalipay may naka ng inanay makalakaw kung mama sa kanang mga activities niya sa barangay, sa brigada. Active man kayo siya na sagdanan na mo kay mo man na iyang kalipay niya karon kay dili na niya mabuhat, makita na lang na mo mama na naalan nila sa sala nagalingko dili katingog murag lain murag anong dili man ni siya, dili man ni siya dati. Baliktad kayo sa una nga ang iyahang sige serbisyo sa tao karon ano siya dira naglingkod man siya dira siya noon ng tabangonon kay Sir Katulpos ug sa mga katawhan sa mga membro sa brigada. Kung kami lang dili na mo kaya nga kanang kami lang ang mag-provide. Kanang mga ayo lang ang taming tabang sa mga members ug sa kay Sir Katulpos na kanang sa tambal ni mama, physical therapy si mama na wala pa mo nahibawi kay magpa-appointment pa mi. Ba't kabalo yun mi nga kanang costly yun na siya. Pero karon mga ayo lang yung may tabang sa inyo ha kay kung kami lang dili yun na mo kaya. May bulkad na, may community officer na to. Oo. Makapal sa itong mga kwan. Sabay mo kwan na eh. Okay ha? Okay. Sige. Hindi man po kayo stress nanay, no? Ako gusto yung ano. Ikaw, yung kwan ang interpreter. Interpreter. Oo. Diba? Dugay na na yung pinakabulan, pero makadungog ka. Oo. Mayo. God bless ha. Eileen. Sige, salamat kayo, sir. God bless mo ha. Di manag mayo si Nanay Teresita. Di manag mayo. Salamat na ako. Sige. God bless. God bless. Sa kay Sir Elmer Katulpo, salamat kaayo sa hinabang sir, lalo pagduo diri nga mismo ikaw ni naa sa paghatag sa tabang ug sa mga miyembro nga nagtabang pod, salamat kaayo. Yung ginaot pa kay Sir Elmer ug sa tanang staff sa brigada nga magpadayon ang inyong programa alang sa tanang katawhan aron mas daghan pa mo nga matabangan pa. Salamat kaayo sir ug dako kay nang hinabang para sa akong nga masaya pang mga kinahanglan.